Kita magadaokan na tulong. Aron mo kasakit nga may tabo sa mabot. Lihok kayo mo. Samtang sayo pa. Kunya, unsa may buhaton ng mga nito kani? Mo'y plano sa taga-simba. Na kundi kuno kamo madakpan. Mahimo nga ang inyong mga pamilya mo'y pahimungtan. Ya. Unsa may ilang buhaton? Ang inyong mga asawa o mga anak mao kuno'y ilang tayo. Aron lang ang musurrender mo kanto nila. Unsa? Iya. Unsa may among buhaton na gani? Lihok na yun mo. Ayaw na mo pag-usig o panahon. Ayaw na paghuwat o lain pang mga adlaw. Ipusa ang inyong mga pamilya. Ha? Ipusa? Palayo ka dati. Ipalayo din sa santo ninyo. Kunya. Aming mga buto. Huwag ka nang madara ninyo. Pero huwag ka nang mga bugat. Ibili lang. Kano kung di ano ba na mo mabutang bay? Hain ba inyong unaw-unaon? Ang inyong mga pamilya o ang inyong mga butang nga inyo pang makita sa wabot ng mga adlaw. Karong gabi, mulihok ta. Atong ipalayo ang inyong mga pamilya. Mao ka na inyong angay nga unaw-unaon. Dili kay magsige mo gunahuna sa inyong mga butang. Ipalayo na to ang inyong mga pamilya. Ato silang sa barol. Aron sa ingon ni ana. Huwag mga matay sa atong mga minahal sa kinabuhi.